500 na gani gihatag ako. Ako'y naghaul. Ako'y nagtuba. Hala mo daw ako para ni. Kuya, tawagin ni Papa mo. Nahiluan na naman dito. Ay, sis, ay mo, kabala ka. Tagilahian na tamo. Kuya, kuya. Lupain sa to. Sige, sige. Morning 100 lang. Kuya ni. Kuha ni. 200. Kuha ni. 500. Hello mga idol! Kami dira, gikan din may eskwelahan. Pag-abot na mo sa balay, namin napansin ni Kuya. Naka-harvest din si Papa og saging. Wala Kuya, nali na manig saging si Papa. Try, puso na to. Para makakwarta ta. Sumoto, nakahuna-huna me, nga among limpyuhan. Kay buotan man lagi ta, tabangan dyan na to si Papa. Bisan pagikan ta sa eskwela. Kumbati kuya, para tagaan ta ni Papa. Dako kay ko kalipay, kay nagkasinabot ming tulo. Nalipay jud ko ni kuya, kay nitabang na siya. Unta, mapadayon na na imong kabuutan kuya. Ay pasalamat jud ko sa Ginoo. Kay si Mama ug si Papa, kita grasya. Sigurado jud ko, tagaan jud mi nila. Salamat ara, matinabangon na ka. Bisag maldita. Tungod sa kabutan ni Ara, nasiya gisulti sa kuha. Kuya, hiluan na to diri ha, para malipas si Papa. Mao jud ay tama Ara, para matagaan tagkwarta ni Papa. Tagaan kahata na Renz, pasindili na pod. Basta magbinutan gani kuya, tagaan jud ang Papa. Ay kapoy-kapoy kuya, bahala dili tagaan para malipas si Papa ba. Hilo mo oy, mga toto, mga mo. Dili lagi tagaan ni Papa. Kita na lang kuya. Yara. So diyan na pita, gisapo na po si kuya. So kami na lang ni Ara, nagpadayon og limpyo diha. Kay na may giingon ang Ginoo, lihok tao, kitabangan ko ikaw. Maungutabang tara, balag di ta taga-kwarta. Ang importante, makatabang ta ka mama o ka papa. Kaya ang Ginoo, nagtanaw man sa atong kamaayo. Maunang kamo, tabang dyan mo, ay magluya-luya. Dagan kay grejik si papa, basig mangayo mo. Paspasan na to ni Ara, para makakwarta ta. Grabe ni sila mama, sekreto ra ba? Di. Oh, tuman pe. Nahalin ng saging. Anahalin na? Tagaan na to si Renzo niya kay siya ba yung dali na nakakwarta ta. Dili lang siguro bata pa na sila. Bisa nagbata bi tagaan gyapon na to. Apuyar pag harvest ani. Ako ang katungaan ni. Dili. 500 ray mo. Ay pangkuan na to palit og bugas, sudan, napay na Renz. Okay naman na usa dai mo paliton. Apuyar harvest nya maura ni. So, ay sige reklamo lakaw na. Ay tagaan pa na ko sila Renz. Ay, sige na lang oy. Sige mo. Renz, tagaan ta kag 1,000 ron. Kay kamo ba yung mungdan nga nakakwarta mi? Nyatag na na ko Renz. Isig na ano sila ron. So karon, last na jud. Mahuman na jud mi. Kumbati ara, kwarta-kwarta jud taron. Kaniya mo gibuhat, malipay jud si Papa ni. Kay nahinlo na jud among balay. Ay, salamat na ana jud si Papa. May gihatak. Pa, Sangka. pa. Maya gigipos pa diri pa. Ay, ginluan na ninyo. Maayo. Kaya ginluan ninyo. Ngayon na to kay. Wala lang kung tamo ng hinlo. Kung mangayo mo. Sa mukha ninyo 500 na gani gihatag ako. Ako'y naghaul. Ako'y nagtuba. Hala mo daw ako para ni. Mangayo mo si mama. Grabe juga pa. Wa juga pagbago. Maunang si mama mo palangga. Kay di jud na mo makita. Among kakugi.
mo kabala ka kay gilahian na ta mo. 500 ra akong gihatag sa inyo papa kay mahurot at og bisyo. Imo na. Salamat na ni ma. Ma, labot ka na? Syempre, love ka mo tanan. Lapot ka kamo tulong magbahin anak. Tara. Mamalit na mo. Salamat ma, mamalit na me. Grabe dyan na si mama ba? Basta makahatag sa mua. Parte dyan niyang siya. Pero ma, sekreto raman. Mas dako dyan mo ha. Tanawa ko ni si mama oh. Ug makagunit og kwarta. Ang easy ba? Mabot dyan sa dunggan ba? Ma, ang utang sa tindahan ha. Ayaw kalimti. Prince, wala tayong malit. Ay, Diabya. Mag-ice cream ta. Mag-ice cream ta? Oh. Tara. Kaya wala may ice cream. Ila tita Silin. Ni diretso na lang may ila tito G. Grabe. Diyang dapita. Abot na yun sa kurbada. Aw matik. Ilahan na. Basta si Ara lagi. Murag nakatunok og baga. Mo din na ako mga classmate dia ah. Shoutout sa inyo ah. Mo nagibiliban ako katito. Wa bagay may nagayo. Niagto na. Shoutout sa imo tito. Bungoto na juga dia ah. Grabe dyan ni si tito. Nakabantay dyan sa kamera. Gitagaan na dyan si Ara ang ice cream dia. Perti dyan niyang lipaya. Si tito kay gibayaran naman. Abdi kay nakakuha og sukli. Tanawa ko na oh. Nagpaabot pa mi. Ay, salamat. Naana dyan ang sukli. Wadyo ko kabantay. Paghatag ni tito. Kikuha na akong sukli dia. Si kuya nang liili. Hadlok tikasan ba? So karon, nang lakaw na bidiya ah. Salamat kay tito. Sunod tito ha. Balbasin na na imong bungot. Para dili maot sa kamera. Bye-bye tito. Manglakaw na mi. Kuya. Magbahin sa to. Sige, Prince. Sige. Morning 100 lang. Ya. Kuya ne. Kuha ni. 100. Ako aning 500. What? Kaya ako may bida. Ay. Tanawang naon nila kuya. Pirting siya ah. Kay 500 ako ah. Unya, tiri lang ko taman. Bye-bye.